Pampublikong sementeryo sa Cagayan de Oro City hinay-hinay ng gidagsa at also ng adlaw sa subling pag-abli sa mga sementeryo. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Yes, Real, apan kamatikdan nga ubay-ubay sab ang wala gitugutan nga makasulod sa maong nga sementeryo. Subay kini sa pagpatuman sa mga hugot nga protocols batok COVID-19. Hinay-hinay nang midagsa ang mga Cagayanon karong adlaw sa City Public Cemetery sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an. Human nga gitugutan na pagbalik ang pagduaw sa mga tawo alang sa ilang mga minatay. Apan pipila kanila nga buot mo duaw ang wala masayod sa mga protokol nga ginapatuman. Sama na lamang ni April Dikdikan kinsa wala tuguti nga makasulod tungod company ID lamang ang iyahang dala ug wala siya barangay exit pass. Exit pass daw gid idahang kailangan. Wala ka exit pass. Nawala kupod ko nagdala kay ID man akong gikuan kay padulong man gud jupon ko duty. Trabaho so wala dili japon pasudlon. Aduna say wala gitugutang makauban sa paghatod sa ilahang minatay tungod lampas na sa 20 ka tawo ang ihap. Problema gihapon sa mga manindahay palibot sa sementeryo ang gamay nga halin karong panahona kung itandi sa milabay nga mga tuig. Gani, panghinaot ni Ronaldo Gabales nga mausab ang pulisiya nga ginapatuman sa sementeryo aron sab makabawi-bawi sila sa ilahang lugi. Dili man ni pandemic, pandamay. Kay amot yun sa kanila pagkontrol, sayo pa ni pagkakontrol. Dapat unta og para makaduwa ang tao. Kwintahon nila og pila ka barangay ang Cagayan. Tapos interbarangay nila paduawon. Apan gipasabot sa City Local Environment and Natural Resources Office kon Clenro nga ang tanang pulisiya nga ilang ginapatuman alang rasab sa kaayuhan sa katawhan tungod wala pa nawala ang hulga sa pandemya. So ang atong polisiya karon safety first. Oo, niya mo nang manawagan gid mi sa mga tawo nga mo bisita dinhi sa Bulunsuri. Nga hunahuna nato nga atong protektahan atong kagalingon, ato pong protektahan ang komunidad. Real, dugang panawagan sab sa Clenro ngadto sa mga Cagayanon nga buot mo bisita sa mga sementeryo nga dalhon nila ang ilahang barangay exit pass o QR code nga ma-access pinaagi sa Higala app kini aron dili sila maglisod sa ilahang pagsulod sa mga samang dinhi sa dakbayan. Real. Okay, salamat Cyril Chavez.